Tanong COVID. Pag COVID ay mo dali. Holy cow, Cindy. Uy, Uy, Chan. Bita, hindi mo si Juan, Uncle Chris Brown. Angkol. Chris Brown ba? Oo. Lah, ngipit. Para sa akin na. Mahuwa, rara ba ng sudan? Ang sunod niya sa iyong busak. Kisong di ba ito eh? Ano? Mo ginangutan ako sa imo. Kita ko Yan mamaya. na kayong adlaw. Uy, Brad! Dali, Brad! Uy, uy. Yung Layo, Ben. so Naka. ulit ha, Brad. Uy, Uy, sa papas Ginoo. Uy, Congrats salamat. nakapasar re kuno kag college ba? Lagi, oh. Graduate. Nakaos yun, Brad. Wagi. Pariya lagi mong naong anak. Kayo, ambot lagi, Brad. eh. Pilit naman na pag mata na. Bugot ay. Pariya na muna sa lagnaong ko. Ay mo na picture ba? Oo, Mura pink. iya lagi sa imong kon mura kag Di, tumboy. upaw na ako dari, Brad. Ha? Upaw mo. Ako Dia ba ka dia mura kag tumboy dia ba? Laki man na. Bayot mo guna ko. Ay bida. Kuan ba? Congrats kayo siya di ba classmate mo man eh? Ko, kasmit niya ni. Pasar ka wala? Kuna. Mabugok ka. Di, kasmit. Di, pero mas mauna mo kung nag-cutting kaysa sa kuha. Ah, Tingala gani ko, kung anong pasar na. pero ka-cutting yapon ka. Sometimes. Dito pero una siya cutting Oh, balik na dili. siya. Binunggoy, Brad, pero stock knowledge ba? Ah, stock knowledge. Ay, lami inyong mga pagkaon ba? Oh, lagi, lagi. Ilim nun, no, lami oh. Init pa. Wala, bugnaw yung kan, ilim nun ba? Uy, Nagsugod na. Tanawa gani na gani. Kanang jacket niya, ako makay na. Yan ang gituyo. Mubo mo na. Tama, bro, work. Mura-mura ba siya? hmm. Kung mura ba kay Brad? Hindi makita. Titan din. Kanang nga nga color, makita ni mo tungang gabi. Mata og ngip Dili ko makita kung na. nasapnan ka na sa ganina, padulong na dari yung sang tanan. Di mo na makita kay nakakamuflage mo na. Oo. Ano yan? Oo, tawa. Tawa. Oo. Ang tahong, gihimo yung tahong literal. Kaluog ba ang tawahan na yun? Kana yung pan kana yung Palo lang yun yung nag-invite. Nanay si Lupin ba? Yan sa kanu tanaw. Pilapan. Murag itoy. Paula ka ni Brad. Bahala mo din. Brad. Baliw ko Brad basi. Pwede ni mo nga. Ay, Ay! Brown, Taysa! Nasa ko yung... oh, congrats ha, congrats. Enjoy lang ka. Enjoy lang siya. Bastos mo mga tagiyas balay ng tabigan ng plato. Siya pag tinamot ani. Graduate pero mga bubok. Uy! Oh! Sama ka nga. Kasi nag-invite ako. Abi na ko ikaw nag-invite ito kay parehara man mo gawa ito magkabaw. Imo mama manggod. Si mama, bago nga umama o Chris Brown, no? Kabati na Chris Brown. Dili. Imo mama nag-invite ka ako Chris Brown. Ulo man ka nga. Kubitang tanan dili. Pasin sa Rico. Uy, tanong COVID. Pag COVID ay mo dili. Pagdamay mo mga buanga mo. Pag COVID man ay mo dili. Panguan mo, pagdamay mo mga tao mo. Di pang COVID. Taka nga, kinsa bago yung nag-invite ni Di mo? pang COVID. Taka nga magkakani? O man na-invite ni mo tawad? Di pang COVID mo. Balik lang ko kay kuha. Bilhin ako sinilas. Mga buang-buang mo. Okay. Status na dili sinilas. At timing COVID